Giro, Giroani Mugun. Giro, Giroani. Yo, what's up, guys? I'm bored at the house. Okay. So, mag-trip ta karon. Baliw ka yata eh. So, first, magpalawan ta. Palit ang makaon sa Gaisano. Then, musakay ng escalator. Maura. Basic. So guys, we're on the road. What to tag Gaisano. Palawan, itadaan. Nita, daan ani. So, we're in the big city na karon. Eh, social naman gunuhay ta. Get out! Tago sa amis karon. So guys, narang Palawan sa na, no? Medyo kuro gato ang video kay wala gimbal. So Gaisano dito, Bandes, Palawan una. So tabok na guys, may lagi ta maligsan guys. Sa Palawan, so mahumba na to de, okay na to checklist number 1. So guys, we're done with the Palawan. So sakay ta escalator kay experience na. Gago! So here we go guys, na escalator, sakay na ni Ron. Okay, na escalator. Grabe gipings buwang bay. Loh, yaga na tunog dani. Okay. Number 2 is achieved. So sakay na escalator karon. Pag naog na may problema ni nato karon. Wala na, finish na. And then, yabi na yung nagbo. Lunggo ng barko ba? So, nasa pikas ang panaog. So, panaog na dito. Hey guys, dapat Mr. DIY dito rin. Target lock na sunod video guys. Later na. Escalator sila karon. Naog tari. So, cashier dito to dito. So, muhay na tadi. Solid tama dito. Ma-surprise na siya unya sa video. So guys, naan na. Naog na to. Mura to tong iping biya. Naog na to. Sakay naog escalator. Basic tricks ngayon na siya. So, dali ra kayo. Awat din eh, ako man na ito ang mga moves din eh. Okay, dunggo na. Paano masabi? Gago! Okay, magawas na ito. Saan bang ng Gaisano? Doon tapat makaon. Guys, natin sa Gaisano, basic needs na itong paliton. Yung manday kwarta. Kita na nagbarato. Si Chippy kay barato. Rimbi. My favorite body. Edible man. Get out! Pass. Kini ko edible. Uni oil. Wala ko'y malutulog ka adong waligo. Kakalmaras pamate akong matake nagluro. Kini guys, mandi kwarta, pa-counter lang da. Ira o phone maulahi sa paniod to. Uring nakaayo pa doon na mo kaupog mo. Ang pagmagalingan no wagid ko kabalo. Uy tapulan, bangon na diha. Lakaw pa na lamig ni mong ipon murag sapa. Lihok na diha pa doon nakamabu ang bra. Maluoy ka sa depeting lagu magalama. Tanan ako nga tripping akong gisumpay-sumpay. Ay siglum-lum pahapa ka jaglukay. Naunsa naman ni pa doon naman ta ko marude. Balik-balik akong tripping, balik-balik akong move. Uy tapulan, bangon na diha. Alas 12 na sa utos. So guys, that's all for today. Manguli na ta. Terus dali araw ni kay day. Ano wala na, uli na ta. Wala na, finish na. Maulahi sa paniod to. Uring nakaayo pa doon na mo kaupog mo. Ambot lang gidaningan nung wagid ko kabalo.